Sulti ninyo mga kaigsunan. Dili na panahon karon ay nako. Dagang mga tao sa kilibutan mayon magbakasyon sa pastor, matulog sa ko, di ko musimba. Motong ningon siya nga pastor, gusto ko magpakamatay ako sa gingnan. Sa di pa ka magpakamatay, pwede ta kang iyon. Sa unsa man pastor, adto sa Tagum Regional. Magunsa ko dito pastor, kakita ka na diha sa hospital, di ba nanay ICU? O sa nagipangsulo diha? Naning kamot o ginhawa. Para man, nga ikaw maghikog ka, magpakamatay ka, nga wagani ka gitugutan sa Dios nga duna kay sakit, nga kidney, nga nibuto, ang uban nito gipagdextrose, gipagtubuhan, gusto pa mabuhi. Unya ikaw musulti ka nga magpakamatay ka kay naa kay problemang bugat kayo sila dito. Di lang problema sa kwarta, naa pay problema sa oxygen kay di sila mabuhi ug way gitubo sila ingon. Una-una na to lang mga kaigsunan. Before nato hagiton ang Dios, ihapasa ang buhok sa imong ulo. Simple ra kayo mahimong Dios. Kinsay ganahan mahimong Dios dire. Dali ra biya kayo nako ma-identify ang taong ganahan nga mahimong Dios. Mag-ampo sa ta. Amahan namong balaan, sugdi sa pagbukbo ang imong balaang espiritu. Nga among maangkon ang pulong nga pagkamatinud-anon sa pagsimba. Kaya nga among kinabuhi, usara. Mawala ni, hanaw na. Busa tabangi kami nga among masabtan ng imong mga pulong sa pangalan ni Jesus. Amen. Asa ta ni undang? Muragwa mo namin na muna o ko ni ron, bahala mo diha. Lahira ba dyan gumagwali, pag di maminaw, muna gingon usay pulo sa teacher kung ang tanang estudyante bagsak. Ha? Asa na talapit? Naanata sa Maharlika Kuambugan. Asa naman yun ha? Ano mo naminaw ba? Mura mo nagtanaw slide so sa sinihan. Nagtulo yung laway sa uban. Ha? Direta mga kaigsunan sa gusto mahimong Diyos. Dali lagay na ko ng balitik bisag dili pati kakaila, dili ti kadugo sa ngalan nga dili ta para sa kapilido, dili puta parehas og linya, pero usa ra tagma magpapa si Adan og si Iba. O bito nagtanawin yung naw, iba ka sa lahat na aking nakilala. Laylay matagnaw, parehas tagdugo. Unsay color sa tong dugo? Pula. Kung birdie kag dugo, magpa-check up ka. Ha? Delikado ng dugo ah. O sa gingon diya, tanaw aragod mga kaigsunan, nay mga tao layo pa maibaw-an na nako nga ikaw gusto ka mupuli sa Dios. Simple ra kayo. Ganahan ba mo makaibaw? Kay basig ikaw gusto ka mupuli og Dios. Ganahan ba mo maibaw? Ay matinanaw ng dali ba kay ang pan init pa. Sige lang ng pan, kay palitan ka ra mo ron, no. Makakaon lang itan. Human aning gabi pamahaw tag litso ani. Simple. Number 1. Kung gusto ka mahimong Dios, simple kayo. Now, namalitan ko muna. Mahibaw-an ako igsuon nga ang tao gusto mahimong Dios. Number 1, kanang tao nga dili mo simba. Itong simbahan biyaan. Kisa man ay takos na tong simbahon. Ang Ginoo karon kay wa ka ni simba, unsay pasabutan na? Sipog sayon ra kay no? Parehara ko na nang manarbaho ka. Og naa kay manager, construction worker, ditas construction worker. Naa kay foreman wa ka graduate, pero kay siya may foreman, unsay moon nimo nga trabante. Mutuman gyud ka bisan pag bright ka kay under man kasiya ha. Press gusto ko pastor ko kamo tagpas mong pila so asa may mutuman. Pero ako may nagka-graduate, ako may butang, diri mo mutuman. Karon kay ang manager nimo bata pa nimo, nya ko 50 na ang imong edad. Ngayon ka nga, ako daghan ako kay balo pero siya may manager. Karon ayaw tuman sa manager, unsay pasabot ana? Gusto ka mahimo? Simpula ra gyud kayo. Sayo na gyud kayo. Na tanawa i-evaluate inyong self, gusto pa ba mo mahimong Dios? Kung di ta ganahan nga mo, ingon ta nga mo puli tas trono sa Dios, ingon ang Dios, simba ako. Kay ang tintal sa yawa, nabiya sa tulo, ka temptation. Ang gusto mahimong Dios, kabaliktaran sa gisulti ni Satanas. Di ba sa diyang gitintal siya, sa giingon niya sa Ginoo, simbahat ako na imong Dios. Kay ang gingon sa yawa, kung gusto ka
Simba ako. O tanawa, kaya ang iyawa, gusto may mo? Simpula rin yung kaayo. Ang Biblia, pero di katataw na yan. Muna kaning mga tao nga way simba, ayaw yun mo pamembroan ng KBL. Musod na tag simbahan kasal, bunya, ikaw na'y ilubong. Asa pa makakita o patay, nagsigig-sigig, praise the Lord, hallelujah. Karong buhay ka, enjoy dito. Basta kay malingaw karong, kay nanditi ka. Iyon ka, Lord, pasayluhan ka. Pasalamat ta na ang gi-record sa Biblia, ang Diyos hugma. Kadagag taong nangamatay ng mga palahubog, pero naginulsol, gipasaylos Ginoo. Pero ayaw na inyo na imuha kay uban magiuna naman. Unya ra ko mubalik ko yung mahipa ko karon kay nahipa. Kinsa may doktor di mangayo bayan nimo magpa-check up ka. Karon mangutana ko niyo, kaganiha kagabi nagampo mo Lord, buhi ako, gibuhi mo ha. Gibuhi pero ang uban gipang kabuhi. Yan ay mga problemang di sulbad. Pero buhi, amen? Bahalag kabuhion ko, at least buhi ko. Kisa may ganahan kabuhion pero buhi. Oh, tigay inyo nga na. Diba? Malipay ta. Ang uban di ganahan may problema. Sutihan ti kauban kay problema patay ka eh. Tanaw ng mga patay na may problema ng mga patay. So pili ra ka eh. Asa man ka mamatay ta o mabuhi yo ka. Oh, dawata ang problema. Di kayo magsiging ako bagulbul. Unsan niya akong asawa, unsan niya akong bana, unsan niya akong mga bata. Ihangyo na lang sa Diyos na mamatay ka. Di na mo na sila makita. Di ba wakay problema? Sayon kayo. Muna ko isulti sa inyo. Ayaw mo paningkamot na mahimong Diyos kay di mo mahimong Diyos. May pagmusimba ta sa Diyos kay ang Diyos mo imugrasya na to. Amen? Abay taong mugrasya ni mo, na ay taong naluoy pero way mugrasya na to. Ikadua, nga ilanan nga ang tao gusto mahimong Diyos, simple rin kayo, walay basa-basag Biblia. Kaklaro ang gingon sa Juan Kapitulo 8, versikulo 32. Napa mo'y Bible din eh? Aman. Nas balay, so ang balay mo'y luwaso na ni Ron. Ha? Ato mas mo na? Kaya ko nga pastor magkiksunan mo street ko. Ewa man tagkabalog ug maglinog rag kalit. At least sa kinunong lang pastor na linuod dito. Maninuod yun ko. Maninuod ganin ang manager diya sa Gaisano Mall. Di ka magtarong og trabaho kung saon ka. Iputbol ka. Pero kita magtarong yun kay para di maputbol niya sa pagpangalagad sa Ginoo. Makasimba, okay. Makaampo, okay. Karong kay hapit na mamatay, ang ampo every minute na. Pasalamat lang yutang ang Diyos gugma. Amen? Ibig sabihin muna ng atong batasan, mga kaigsunan, gidawat ta sa Diyos nga walay pagkwinta sa imong mga sala. Hindi pag yung kamusimba, hala, makalilisang na desisyon. Pag-abot, oy, stigsimba ron, ay kapoy man. Suway daw ninyo manarbaho mo, ing na inyong purman, ing na inyong amo. Sir, di sa ko mo trabaho kay kapoy man, nabilar ko kagabi, kapoy kayo ko pang laba. Ay, no, mamunay mong amo. Okay, ayaw nagbalik og duty og maaari, sir, it's a prank. Gamantay mo? Ginoo naganisgutan, gamay lang sakit sa ulo, di na musiba, pero trabaho, bisang unsa kalabad sa ulo, magpakitang gilas para lang malipay ang tao. Usba ninyo. Tagdi ninyo na usbon, sayang ang imong kinabuhi, nga gibuhi pagka sa Dios. Nga daghang mga tao, grabe ang ilang pagpalingkamot, makaangkon sa kaluwasan. Ikaw karon nga nakadungog, ikaw karon nga nakapaminaw, ikaw nga dunay gayon nga makatuman makigsunan, imong gisayangan kay nakita nimo malipayon ka, pero sa panahon nga mapreso ka, sultian ta ka, ganahan nga kamubasag Biblia. Dito ko sa pulumulok, taga-asa gani mo? Uy, di na lagi mo malingog. Nain raban ng mga taong di malingog, inkanto raban daw na. Kaya ka na dito mulabay ka. Sabi po niya, di daw mo tingog.
delikado na yung mukha bang. Nag-aasa gani mo. Kana, murag palanding man mo ba? Marlika. So man eh, mga airport na. Oh, dito ko sa Pulumulok, di ba ko katuig balan mo, Ilonggo, takon. Ang ako ang asawa, grabe kita na nga puro kay Ilonggana, kay taga South Cotabato, ina, mga kauturan. Sino sa inyo magkaitindi sa Ilonggo, de? Ay, damo, gali ka mo, damo, gali ti kalon, de? Pero man ta mabalaka, kaya kung may damo ti kalon sa Marlika, damo man mga butbuton nga Bisaya. Ti tabla lang eh. Di nag-ubra ko mga kauturan dito sa Pulumulok, South Cotabato. Nagwali ko sa prisuhan. Grabe ito nga prisuhan mga kauturan. Amo ning silda o katong yang kuan gyud ba? Bakal. Makuga, kailan mo nang makuga, matuok, pwede ka tukon sa piniriso. Nagwali ko dito ang piniriso na sulyo. Napo sa tubangan, nag-atbang sa kuwang dako, kagtiyan makaigsunan nga 5 ka buok dragon ni Plim Ubrika nas lawas. Eh, ko patay mo nagpunpa. Ang wali, sabi ko, wali ginot tabangi ko. Niwali ko, pag magwali, nagpasalamat sila. Giganahan ko mga kaigsunan sa mga piniriso. Di man ta makaingon nga tanan matinunanon, pero halos na nga preso nagagunit og Biblia. Pamisita mo resta kong City Jail. Di ba uban, manimbang uban, gahe yun, bisag na preso na, gahe yun. Gahe yun, gahe yun. Tinggahi agahi, pastugas na kahoy. Wala tayo mahimo, anak. Pulumulok. Pag humana ko gwali, duol ang ilang kung itawagan ng pinakahawod sa piniprisuhan. Mayor! Pastor, dali sagod. Kupatay, kulpatay. Saman, boss. Sa pastor, lipay kaayo ko sa imong giwali. Murag kahilakon. 5 ginon mo ng dako kay lawas, mayor mo niya. Paghisgot o Ginoo, makahilag siya. Sa pastor, kay bawo ka? Daan na lang po yung sa kapag ampo before ko mamatay. Kung patay, happy. Nguro ni mamatay. Tawanan eh. Sa pastor, usa na lang yun kung pag-ampo. Kay daghan ang mga tao gawas aning prusuhan. Magsigig sila katawa, magsigig atong barhouse, magsigig sugal, magsigig madyong tanang gisudlan sa kalibutan. Agit-it pa'y imo, hukusahay pasur madunggan na mo din eh. Pero sulod sa kumununan na kayong ulo, uya ang mga tawhana nga nas gawas na ay kagawasan sa silda, pero mga piniriso sa yawa. Kung saan may pag-ampo na, excite man kung sa'y pag-ampo ni mo. Pastor, nag-ampo gayod ko. Nga tanang tao sa Pulumulok mapreso. Amen? Taga-asa mo? Pasalamat mo, di mo taga-Pulumulok, ma-appeal yun mo. Wa mo kabalo. Tagum City na nag-ampo para ninyo. Oh, abi na to, sige na tagkatawa, sige na taglingaw, sige tagpaginabuhi, unsay atong gibuhi sa kalibutan. Pero doon na yung mga tao dito gisintensyan nga diha na mamatay mga kaigsunan sa prisuhan, giampo muna niya o apil ko nga mga priso ta. Kaya kita magtuot ang prisuhan mga kaigsunan, bisita mo Tagum City Jail. Sa una mahadlok magyukog piniriso, pero karon ang pinaka-nabis walihan piniriso kay mandugok patanan. Pag mingon uy na nagwali adto ta dito. Pero dinhe sa Marlika. Inag na iwali. Walay mga to, Ginoo na po da. Unya ang tao manggod sipyat wala gi gabasa ang Biblia. Sipyat ang tao. Usay buo na to atong Ginoo katapusan na nga resource parehas ko na magsakita bisag dagan na tagibati di kita magpatsita. Unya na karon kay nilala pag abot sa doktor imo na hapit na kang mamatay. Usay itong imuon mo uli dahil sa balay dito na dayon ta manawag o Dios di na makarecover. Kaya kung mangutan ko ninyo, tao mo dili. Namoy pagbati wala. Masakitan mo dili. Malipay mo dili. Karon mangutan ko ninyo, kung ang inyong bana, inyong asawa, inyong anak hatagan mo og laya nga rusas, malipay mo dili. Wa gani ta malipay nga limitado atong utok, atong mata magsakit patag sur eyes, usay ning atong babang ni maho pay ni kabuntang.
Ginoo pa ka nga perpekto mga kaigsunan nga naghimo sa tanom, nag-divide sa yuta og tubig, imong tagaan og lawas nga masakiton. Okay ra kaayo na igsuon ihatag nimo nga masakiton kung natawo kang masakiton. Pero natawo gani kang way sakit, di panalanginan nimong kidney, di panalanginan nimong matay, di panalanginan nimong mata, di panalanginan nimong dunggan, di panalanginan nimong baktibo, o nimong kinabuhi, di panalangin. Sakto ang imong paghilat sa imong pagkatao. O niya inikabot sa panahon kaya nagkasakit ka kanser, natungod sa imuhang pagkaon, way undang. Mayon ka, dagang kay kong namit anak, ako yung magkasabaan. Ingon ito mo sa kalalaki, Pastor, pasalamat ko sa Ginoo nga gitagaan ko ng sakit. Di na mao. Wakoy na ba? Wag yung kay basa-basa Biblia igsoon. Mamadlong yung ko. Asa man nimo mabasa sa Biblia nga ang Diyos muhatag nimong sakit? Anong mamasangil man kag Diyos? Kaysa may nagunita ng imong baba. Nga ikaw rami nagpatakagabab, nga gibutang na Diyos sa Diyos, nga kung pinagkarabis ka unon, kantutan ng mga lagot mo. Hindi na mga bata, online ang tinanawan, kaon mo junk codes. Inom mo coke, kada adlaw yun. Para ang iyong kinabuhi, may mga coke. Ako, 5 years na kung magasot drinks, nga naman, ako rin kinabuhi. Ngayon bagsakit ka mo, yung ka nga, gibadlong na ko sa Ginoo, ayaw lagi pa masangil. Kaya kung babasahan, di ka karon sa Biblia, nga ang giingon sa Ginoo sa Jeremiah 29:11, kabalo biya ka na, kung sa giingon mga kaigsunan, nahibaw ko sa akong plano kaninyo, plano sa kauswagan, dili sa kadautan, basahan mo na ninyo. Kinsa may nag-ingon nga ang taong gasimba sa Dios, ang taong gabasag Biblia, ang taong gaampo sa Dios, ningon ang Dios tagaan ti kag balatian. Wala mihatag ang Dios og balatian, mitugot lang parehas lihog. Pero kalainan na kanang gitugot og naghatag layo kay nagbiya. Mga kaigsunan, kung ang akong isulti kaninyo, panahon magsakit ka, paghinulsol na lang. Ayaw yung musulti, Ginoo, salamat yung kaayo. Basta ako gitong ibadlong tong lakiya, 45 years old karon kaya sakit kay stage 4 cancer sa intestine. Kaya akong gitanaw sa nimo ngabit sa una, ay magkamukhaon og iro. Hala, kipulutan palahubog man. Hala, making iro, nga may bitin. Wag yun sampang baba. Karon kaya nagkasakit sa intestinal. Pastor, gikuan gini sa Ginoo para mambadlong ko. So, dili bi aganahan ang Dios mo simba ka nga masakitong ka dili oy. Ikaw na gyud nagpasudan ang sakit sa imong kaugalingon kanang imong arthritis. Tanawa kuno daw imong kinabuhi sa una. Karon pa man ka nagbago kay naa na sila. So samtang wala pa sa laingon ng Dios, basahan ko ng Biblia. Kung gusto ka dili mahimong Dios mga kaigsunan, gusto ka nga di mo puli sa pagka-Dios, basa ang Biblia, tudluan ka sa Biblia. Amen? Amen. Para ang atong pagsimba, kaya ang Bible nag-ingon, Juan 8:32, mahibaw-an nimo ang kamatuoran, o ang kamatuoran maghatag nimo kagawasan. Amen? Murag patulog na inyong tingong ba? Ano itong mag-ampo tayo ng kagabi? Amen. Amen. Amen? Amen. Kana ang bugtaw, mata. Katapusan. Unsay mga ilanan ng tao gusto may mong Diyos, simple kayo. Walay devotion sa pag-ampo. Ingon ito sa ako kamigo. Pastor, gaampo biya ko. Kapila ka gaampo, igsoon. Kung ako, Pastor, gaampo, ginaihap na ko 3 times a day. Wow, gaampo kay antibiotic. Di ba, ang antibiotic 3 times a day para makuha yung kagaw. Oh, sige, very good. Asa man po kag-ampo, igsoon? Kanang before mamahaw, before maniuto, before manihapon, ito very good. Huwag mo na ilabot. Ang gusto nga pag-ampo nga i-encounter sa Ginoo mo, kanang ikaw o siya. Ura bagbanag asawa. Kamong mga asawa, ganaan mo nga ulian ra mo sa imong bana. Hi, nga dito ko.
Ganahan ba mo? Kamong mga bana, ganahan ba mo nga inig-abot ninyo sa balay mong asawa, imbis ingnon ka, kumusta na ka, yaw-yawan ka daan, ganahan mo? Malabay ni mo ang wireless ng microphone. Manang ako sa una, bako pa minaminyo sa mong asawa, ako yun ang gitambagandaan, dili ko perfecto nga bana, ay prangka, ako ison, tutilong naglit, prangka ko. Kung hindi ko ganahan ng mga tabihan, chismis, huy, si Kuan, pagilaw. Banungon yun taga. Dili mo na ito nakaaway atong bana, amen? Dili na ito kaaway atong asawa, dili na ito kaaway ang membro sa iglesia, dili na ito kaaway atong silingan, dili na ito kaaway ang atong mga kabataan. Kaya ang Bible nagsulti, basa lagi, ang atong kaaway, kinsa? Satanas. Ingon nitong isa, mabito na pastor, akong giaway akong asawa, sorry mga asawa, kaya asawang ito. Nga naman, mura na magug si Satanas. Nagigikado na ni mong mata. Oh, ayaw. Kung ginala kong asawa ni Kugang, kada abot na ko, ayaw yung, parang kagilang ko, ayaw kong sugatag yaw-yaw. Pwede ko ni mo yaw-yawan kung imo nang gimassage akong liog. Gipislit-pislit, gitawag ko nimo, dali dirigang lingkod, imo bang gipislit-pislit, dito ka mga tana, asa hilot-hilot, mo ni teknik mga asawa, asa imong kita. Hilot-hilot, yamingon, wala, duot ko nimo gamay. Okay, sakit lagi, wala makikita. Hindi ka mo po pagkabutasan, wala pagani ka na ugatik ka anak. Asa mo kita, mo balik na lang yun eh. Kamu pong mga bana, tagaan ta mong teknik. Ano ako nang isulti? I-challenge ta mo. Tagaan ta mong magkaigsunan ng Ginoo na ako daghan di kong kwarta, pero di ako wala pa po siya ko Pero na ako gitaguan, wa pa gyud nakakuha ni. 13 na ko katuig ng pastor, wa pa gyud nakakuha ni. This is worth 1 million. Tagaan ta mong sunlight. No? Dahil ini panahon pa ni sa batang netis. Ang totoo. Tagaan ta mong magkaigsunan challenge. Kamong mga magtiay ng sige mong away. Nabay ni sulod panalangin? Wala. Naabay kalinaw ni sulod sa balay, sige tag-away. Kamong mga kabataan nga magsigig supak-supak sa inyong ginikanan, ba? So kay wala man na undangan. Asympon. Ayaw na nag-away mong banay, kung nga banay ayaw na nag-away mo. So kamong mga ginikanan, ayaw na naabay na sa Biblia, di ba? Tanan. Kaklaro na. Kamong mga ginikanan na yun, napasuka yung kabataan. Kamong mga kabataan, ayaw niyo paiblaray yung ginikanan. Kaya Bible lang ingon, sunda inyong ginikanan. Ayaw sila sunda kung gisugo mo sa kadautan. Tanaway yung balay, hapsay. Kaya kung why ni sunod panalangin, why ni sunod kalinaw, walay ni sunod nga gugma, undangin ninyo na. Nanong magsige pa makagdumot-dumot 5 ka bulan, ganan di ka mag-drive, nagdumot ka, karong babangga ka diya, pangutanong di ka, maluwas ka di. Dumtan ni mo imong silingan, maluwas ka diya. Ay, gusto kong matug langit. Langit. Wa, 30 years na ko sige. Tanaw ng Biblia, walay malangit nga madinuntan mo sa pag-unsa ni mo kabuutan ng kalibutan na. Pero imong kasing-kasing mo gitanaw sa Dios. Buhay isa, no? Katapusan, no? Mga kaigsunan. Kung sa ito yung una, mailhan mo ang tao nga gusto may mong Diyos. Number 1, why simba-simba? Muna gingon sa uban, simba ko. Ayaw din mo paggamit na ng word nga simba ko. Asa ka, simba ko. Kaya ka ng word nga simba ko, di na madayon. Pero kung nagwapo ka, huy, simba ko. Di na madayon. Kanang may simba-simba mo ng mga tao, layo pa ka, alams ka na natin. Ayaw na lang yung padayo ng istorya. Tingnan mo ito, pastor na, ayaw kong pakita anak, pakita ang Ginoo, suod ba mo? Kaya ang delikado kita suod, yan mo suod sa Ginoo. Di na ba kong maluluwas? Kanang imong asawa, maluluwas na yan, sultihan ka. Walay sakit sa banag asawa nga ang asawa mo dawa, tama? Magsakit o liver cancer mong asawa, ikaw nga ba na, moingon ka nga, ambi na na, I'm sure, moingon pagkain ka, take care. Tingnan naman, masig nag-retirit na kang kumari. Sige, ingat, ay delikado. Simba ta. Amen? Ayaw biyain ninyo simbahan. Kaya biyaan ninyo ng simbahan, sa ginani ng dagway, biyaan ganin ninyo ang pagsimba sa kinabuhi. Good luck. Kaya kung ang Diyos mo biya ninyo, goodbye. No.
Gusto ba mo maibaw o kung sa mo biya ang Dios niyo? Simple lang kayo. Kanang inyong ilong ug baba ug kwaon na sa Ginoo, hala pamalit mo dito og oxygen sa original tag 1.5. Katong gato, ana lang. Oh, sa tag 1.5 na pila man na nimo ka oras doon. Nya mo refill pa ka. Unang uban isog kayo, bede, kamisimba, kamisimba, kuha ko ilabot. Pero kulbaan ko para nimo, kay basig mabiyaan ka sa Ginoo. Na, siya kung saan mo kagwapag, sampungi mong ilong mo baba, patay ka. Muna ang kabalo mo sa kamubo ang kinabuhi, simple na kayo, sukdon ragyo na nimo. Oh. Tara man akong ginawa dere, nabay hangin dere. Klaro ta dili. Wala hangin dere. Kay masudlan ni hangin, bungol. Nabay hangin sa mata. Wala, masudlan ni prok-prok. Nabay hangin sa ulo? Wala, mabuang ka. Nabay hangin sa koto-koto? Labaw na. Tres lubot, nabay hangin? Labaw. Exit man eh, fire exit. Ha? Kung naipabaw sa inyo ha? So asa rin yung hangin? Inhale, exhale. Ano yung masagdan sa tao? Muna yung ng Diyos? Ang taong di ka balo mo ampo, gusto may mong Diyos. Pero di ka gusto may mong Diyos o mupuli sa Diyos, may pagmagampo ka sa Diyos. Ano ang tao ba? Anong lisod-lisurun ang kinabuhi nga naay sa iyo nagyatag ang Diyos? Kung sa igingon sa balaang kasulatan, muna akong text ang ako ibilin sa inyo ha? Anong ako yun yung di-promote ang Ginoo mga text? So hindi ko mo promote na siya, Presidente Marcos, he's human being. Ano silang tahurong kag gobyerno? Mabito ng karon nga nanapoy bagong kanta ron ba? Tanawa nga musalig-salig kag daghan mo ko nabos pa non madiskuryo man ta. Oh, nang di ko mo promote og tao, di ko na ko i-promote akong self sa inyo kay sultian ta mo kung muuban mo nako maguutas balay. Kadaghan ninyo. Di po ko manuluwas. Di po ta mo masabtan sa lalong. Ako i-promote sa inyo na sa John 1:1. Akong basahon. Ang Biblia nag-ingon, sa wala pa'y nabuhat, klaruhon ko niya, wak pa'y nabuhat, wak pa ka. Wak pa ko'y nabuhat. Kanus ang manay mo ang tao, ikaunong kadlaw po ay kalayo. Wak pa'y bato, wak pa'y tanom, wak pa'y iro, wak pa'y iring, wak pa'y rainbow, wak pa'y naong ang kalibutan, nanay Diyos, busay paginambong. Di ka mo simba, di ko mo basa Biblia, di ko mo ako, oy, uroy. Ang Bible nagsultiyo, sa wala pa'y nabuhat, bisan usa. John 1:1 ginaklaro kayo. Wa pa'y nabuhat, bisan usa. Ang pulong diha na. Kinsa man ang pulong nga? Ang Dios. Kaya ano na kayong ko ang Dios na? Kaya kung imong basahon ng Genesis, ang gagamit sa Dios pagpagawas aning tanom unsara. Pulong. Ang tao ragyo'y gihikap sa Dios. Nagpasabot ang dakong gugma sa Dios gihatag og buhos sa tao. Unya oroy musulti lang ta nga di ka mo simba, di ka mo ampo, di ka mo basag Biblia, di ko maminaw pulong sa Dios. Kung ang Dios na apay pagbati sa tao, ang kabalo mo sa isulti sa Ginoo, I don't care. Kung tao pasalamat ta nga naa siya'y pagbati sa pagka-Diyos. Amen? Amen. Nagpakatawo, pero doon ay pagbati sa Diyos. Wa pa bisan usa naa na ang Diyos. Ang pulong uban sa Diyos o ang pulong Diyos. Igsoon, I'm not here to tell you only that God is love. Wala po ko din higi-assign para musulti ninyo kapanasigon mo, halay unani mo, dili. Di padala ko sa Ginoo din aron pasabton mo, apil ang akong kaugalingon nga nanginahanglan dutag Dios karong panahona. Amen? Amen. Ang awit nagsulti sa Dios may kadaugan nga akay kaluyahon. Tama, sakto. Nay panahon mamalikas ka, sakto, tama. Maipit yan. Naipit lang naman, malikas na yun. Nay mga panahon nga nawadan kag pagtuo sa Ginoo, sakto, sakto. Nay mga panahon nga wala ka miampo, mituo nga ang Dios buhi di ay, tama, tama. Kanang tanan igsuon.
Ingon ang Dios. Wa pa ka nana siya. Busa wala tay katungod nga atong ingnon ang Dios ug hangiton. Ginoo, di gani ka matag, di kong simba. Kulba kay na. Ginoo, dili gani ko rin panalaginan na ito. Pila may bulawan na sa iyong balay. Wa. O sa ginoo sa Biblia, bulawan, haspi o tanang mahanon nga mga bato kisay tagiya. Ang Ginoo, si Piat Gitarya. Mayroon ka nga tigsimba, di ka mo simba na. Nga makita sa Diyo nga og trabaho, bisag kung sa kalayo, tuwa ka, bisag mag-overnight, ala, grabe, itrabaho, para makita din sa tao, inya i-promote ka. O niya, di ka magpa-promote sa langit, goodbye. Kanang imong kalipay, diri na na. Kanang imong bugas, lagi kaon-karon, i-exit ra na. Pero ang kalipay nga maminaw sa pulong sa Dios, ang kalipay nga mudawat kang Kristo nga personal nga manluwas, samtang buhi pa ka, samtang kining imong ilong dako-dako bangag nga taas gamay. Kini mong banga pertigyod ka cute gibutangan pag ingon pag giginhawaan pag yun. Ingon ang Dios, basin bayag magmahay ka. Una kong gisulti, wa lang ko miabot din nga pastor para padasigon mo, pero naapog ko mag-uban ta, and I will remind you, God is a God of judgment. Luya ka, hukman ka. Dasig ka, hukman ka. May natagon ka, hukman ka. Dalo-dalo ka, hukman ka. Giberyo kay ka, hukman ka. Abusado ka, hukman ka. Asa na mabasa? Pinadayag 12, versikulo, o pinadayag 22, versikulo 12. Ang tanan hukman, maayo o dautan. Mangayaw din taon mo pagsaling. Diyos goma. Ayaw. Standard na. Dili na maana ang Diyos. Nana sa Diyos. Ikaw mo'y mumug. Pasaka. Kaya siya nakabalik na sa langit. Kita pa doon pa. O bito ng mga ginikana no. Musulti. Ayaw kong singka-singka eh. Padung pa ka, pabalik namin. Kusok kita musulti na. Pero sa pagpangalaga, doon na ito makita. Tinuod ba daw nga pabalik na ta? Pabalik sa balay. Kay matulog na. Ako makaigsunan. Ako na ni-close. Kay murag ang inyong pananaw na ko. Murag nagparanaderya. Di ko ka ako matulog na di ko ka-istorya din mo. Kamu ka ako mo? Di ko ka ako nga simba na ko sa balay. Except kung magbaha ang marlika ka na di na yun na kaya. Pero taligsik lang, magkakaya mo tagatuan mo ta. Sa trabaho, bisa kung sa kabuno kang ulan, ringkutan. Diba? Pakyawon pang tricycle, makaato lang sa trabahoan. Record biya na. Nga makaingon ng Diyos ay sa, wag yun din mo gitimbang umayo. So, ng Bible nagsulti, wag pa'y usang pinuhat na anay Diyos. Amen? Amen. Busa. Simbaha siya, basaha iyang Biblia, o pag-ampo ngadto sa atong buhay na Diyos. Di kinako ni tason, kay taas-taas pa po na itong panag-upan nila, hinahinayot na lang ni. Amen? Amen. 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 Ayaw kami.